Maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag, mabugnaw nga kabuntagon sa tanan. Sa ato ang mga naglantaw online og bisan naa diha sa overflow room og asa man kamo karon, mabugnaw nga kabuntagon, bugnaw kayo atong kabuntagon no, lisod maligo sa mga kandingon diha. Pero pag abot og udto og hapon, murag hilabihan pod kainit, no? Og yun ni atong panahon karon. Ato ang tagaag masipang pakpak ang ato ang praise and worship team, no, sa pag-lead kanato sa maanindot kaayo nga mga pag-awit. Maog yun na ang kanang mag-awit bitaw ta og tininuod sa Ginoo. Usahay makabsan ta og gininhawa, no. I hope nga naatay ingon ana nga eksperyensya karong kabuntagon. Ato ang iduko atong ulo, magampo ta sa ato ang pagsugod sa pagpaminaw sa iyahang mga pulong. Among amahan, ginadayeg ka namo o Dios karong kabuntagon. Kay Dios ka sa tanan ug angayan gayud ka simbahon. Nagaduol kami kanimo o Dios, naghangyo sa imuhang pagtabang kanamo, paglamdag o Dios sa pagsabot sa imuhang pulong. Kay kami o Dios, wala gayoy igong kahibalo kung wala ang imuhang balaang espiritu nga magatudlo ug magagiya kanamo. Panalangin ni Dios ang matag-usa, naaman diri sa sulod sa amo ang sanktuaryo o naaman sa tagsa-tagsa ka panimalay. Magalihok ka o Dios ug ang imuhang katuyuan mao gayoy mahitabo o Dios ang imuhang pangulong kabubuton maoy mahitabo sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Kanimo o Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Maayong buntag sa pag-usab sa tanan. Ug nalipay ko nga kita makat-on na usab sa pulong sa Dios nga makita nato sa Mateo 26. Ato ang ablihan ang pulong sa Dios, ang ato ang mga Biblia. Diha sa Mateo 26, magsugod kita sa versikulo 36 hantod sa 46. Kaning pulo ka bersikulo ato ang pagatun-an karong kabuntagon ug nang hinaota nga ang pagtudlo gayud sa Dios maoy mo dominar sa atong panguna-una ug katong kasing-kasing nga mo resulta sa kausaban usab sa ato ang kinabuhi. Ato ang gitituluhan ang ato ang pagaistoryahan karong kabuntagon as hangtod mahitabo ang pagsubmitar. Hangtod mahitabo ang pagsubmitar. Naa ko'y picture nga ipakita kaninyo. Duha kini ka picture sa lugar didto sa Jerusalem nga naghandom pud ko nga makabisita. Sa moabot ang mga adlaw kung itugot sa Dios. Mao kini siya ginatawag nga the Western Wall or kadtong the Wailing Wall. Ngano siyang gitawag siya Wailing Wall? Kay ang mga Hudiyo nga moadto didto ug magampo, magtiyabaw daw, magswagit, magampo. Usa kini siya nga halapad kaayo nga kanang bungbong simentado nga hilabihan ka kanang solido kaayo nga mga bato nga gipatong-patong. Part ni siya sa gate sa original nga temple. So technically, dili gyud siya parte sa templo, kundi didto lang siya sa gate sa western nga part. Kay numdum ta nga gitag-an naman ni Jesus or gitagna na ni Ginoong Jesus nga tanang bato, walay bato sa templo nga dili mahayang or dili malagpot sa asa siya gibutangan. Tinuod gyud to nahitabo kay kining nahibilin karon kay didto na lang mani sa gate, dili namang gyud ni kadtong technically part of the temple. Apan mao na siya nahibilin karong mga panahon na. So daghan ang mga Hudiyo nga moadto didto bisan dili mga Hudiyo ganahan mo tan-aw unya mo sulay pod og sa pagampo. Magtiyabaw, magswagit ug maghangyo sa Dios ang kasagaran gyud nga ilang ginahangyo sa mga Hudiyo kay kanus-a mabalik ang templo. Unya ang uban didto naa sila'y isulat didto sa papel unya ilang lukoton unya didto sa mga liki-liki
sa bungbong nga perting lapara, didto nila isuksok ang ilahang prayer request. May tag naapod tay bungbong dinhi sa GCAF no nga isuksok nato ang prayer request para muadto na lang didto ang mga prayer warriors ug pang tan-awon ang prayer request. Makita nimo daghan kayo gipang suksok diha sa ilahang bungbong aron moampo. Na ako noy usa ka journalist, so kanang tigsulat og mga news sa usa ka magazine. Na-assign siya sa Jerusalem ni adtong panahona aron mangita og bag-o nga klase nga istorya nga iyang isulat. Samtang naglingkod siya duol sa Wailing Wall or sa Western Wall, naay usa ka tawo nga murag na matikdan niya magsigig balik-balik. Unya moadto didto sa Western Wall, unya magsugod og ampo, magampo siya didto, magswagit pod og magampo. Unya mulakaw na pod, unya taud-taud mubalik na pod, unya magampo na pod siya. So namatikdan niya og ningon siya nga basin og naa ni siya'y patsada nga istorya nga ako unyang isulat na pod sa ato ang magazine. So iyang giduol ang tawo, unya ni iyang gi-introduce iyang kaugalingon nga Brad, ako si so and so. Unya mangutana ko nimo, kapila ka mo balik dinhi sa bungbong aron magampo? Ingon siya, katulo sa usa ka adlaw. Mao ba? Grabe no. Maampuon yun kaayo nga tao. Brad, unsa po'y imong ginaampo sa kanang katulo nimo nga balik-balik sa pagampo? Aningon siya nga, kanang inig kamata nako sa buntag, mamahaw ko, muadto dayon ko diri inig kahuman, magampo ko og kalinaw sa tibuok kalibutan. World peace. Murag Miss Universe. Kalinaw sa tibuok kalibutan. Okay kayo. Pagkahuman ana, muuli ko sa balay, buhat na pod sa unsay akong buhaton didto sa balay. Unya mo balik na pod ko before paniudto, magampo na pod ko og brotherhood of all men. No? Unity sa tibuok mga katawhan sa tibuok kalibutan. Unya muuli na pod ko, maniudto, unya mangapi or magtsaa. Unya inigbalik na pod nako, inig kahapon na. Magampo na pod ko nga mawala o mawagtang ang tanang mga kasakitan o mga virus sa tibuok kalibutan. Grabe no? Admire kaayo. Murag nalipay ang ga-interview niya nga journalist. Og niingon ang journalist, Sir, pila na ba na katuig nimo ginabuhat ang klase sa pagampo? Niingon ang lalaki nga, 20 o 25 katuig na ninako nga kanang routine, habit sa kinabuhi. Balik-balik 20 katuig. Ni ana na pud ang nisamot og ka na-inspire ang journalist. Grabe, 20 katuig, 25 katuig nga balik-balik og pag-ampo didto sa bungbong daghan kaayog mga tao pod apan 20 katuig, dili niya ma-imagine. Ug niingon siya, pang-last niya nga pangutana. Unya, sir, unsa man po'y imuhang gibati sa 20 katuig nimong balik-balik ug pag-ampo dinhi sa Wailing Wall? Niingon ang lalaki. Akong gibati kay murakog storya sa bungbong. It feels like talking to a wall. Mga igsoon, kumusta ang ato ang kinabuhi sa pagampo? Mura ba pud ta og kanang gaistorya og bungbong? Mura ba pud og ang ato ang kaistorya kay atop lang or bintana or bungbong? Sa panahon sa pandemya, gitagaan gyud ta og dakong panahon nga mupuyo sa ato ang panimalay, usa ka tuig na nga milabay, maupod siguro ni ang pangutana sa ato ang tanan. Una, aduna pa batay mahinungdanon ug mabungahon nga panahon nga makig-istorya ug maminaw sa Dios pinaagi sa pagampo ug sa pagbasa sa iyang pulong. Number 1. Ikaduha, unsa may ato ang gibati usab
samtang nagaampo kita ug nagabasa kita sa pulong sa Dios. Usahay mga igsuon, dili ko na ikalimod kay bisan og ako samtang maggahin ako og panahon diha sa pagampo sa Dios. Usahay biya pod nga murag, Lord, nakadungog bagayud ka? Naan ako'y siguro sa ato kadaghanan sa ato daghanag mga pagampo nga gidala diha sa Dios, sa tiilan sa Dios, pero mura magwalay resulta. Uban siguro sa ato pila na katuig o 20 katuig na pod og nagaampo sa inyohang mga bana. Apan Lord, murag wala manggiyoy ka usaban gihapon ang ako ang bana. Or uban mga bana siguro nato nagaampo og pila na katuig nga Lord, tabangi pod ang ako ang asawa nga ihapong kontrolon ang iyahang Lord, pero murag pila na katuig murag wala man gihapoy resulta. Or unsa ba nga pagampo sa ato ang mga anak, no, nga na adunay mga klase-klaseng mga ginabuhat nga dili kaayo tauyon, pero murag wala may nahitabo. Asa man ang problema? Usahay mauna ang ato ang pangutana. Kulang ba ang ako ang pagampo? Kulang ba ang ako ang pagpangita sa kabubuton sa Dios? Kulang ba ang ako ang pagtuon sa iyang pulong? Mas maningkamot pa ba ko sa buluhaton sa Dios aron dunggon og tubagon niya ang ako ang mga pagampo? Mga igsoon, usana sa ato ang kanang mga pangutana, ato anang sulayan og tubag karong adlaw. No, pinaagi sa grasya sa Ginoo. Og nanghinaot ko nga matubag kini nga aduna kitay comfort ug peace sa ato ang kasing-kasing. Kay ato ang mahibal-an karon ang pamaagi gayud nga si Jesus muadto sa iyang amahan ug makig-istorya, makighimamat sa iyang amahan. Mao kana ang ato ang pagaistoryahan karon kay mao man kana ang sentro niining bersikulo 36 hantod sa 46 sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Magsugod kita sa bersikulo 36. Gikan si Jesus ug sa iyang disipulo didto sa upper room nga diin na didto sila nanihapon ug adunay giistorya giwali si Ginoong Hesus sa matag usa nila ka disipulo. Daghag nahitabo actually. If you would really want to investigate ang tanan nga nahitabo sa Last Supper ni Ginoong Hesus kauban sa mga disipulo, lami kayo basahon ang Juan kapitulo 13 hantod sa 16 ug 17. Kay dako kaayo og gigahin nga mga kapitulo si Juan sa pag-describe sa unsay nahitabo didto sa taas sa second floor ni adtong balaya. Gikan didto si Ginoong Hesus ug miadto si Hesus uban sa iyahang mga disipulo didto sa usa ka hardin nga ginganlan og Getsemani. Getsemani. Ang meaning ani nga pulong nga Getsemani kay usa ka lugar nga na adunay gina-process ang wine or kanang asa gilata ang mga paras aron mahimong wine, a wine press. So that's the meaning of the word Getsemani. Apan usa ni siya ka hardin nga naa sa tiilan didto sa mga bukid sa Olibo. So nibalik lugar si Jesus sa bukid sa Olibo aron didto siya matud pa sa bersikulo aron iyang ubanon ang iyang mga disipulo ug naa sila'y buhaton didto. Iyang giingnan iyang mga disipulo, panglingkod kamo diha kay samtang moadto ako sa unahan aron magampo. So 11 na lang ni sila niining panahona kay nibiya naman si Judas. Ni Judas naman si Judas, no. Naa didto ang 11 panglingkod mo. So ang gisulti ni Mateo panglingkod. So maulang bagyod kini ang gi-expect ni Ginoong Hesus nga manglingkod lang sila. Kay og kita ra ba palingkuron taod-taod mubugat na din na ato ang mata, no? Kay makatulog na dayon taod-taod. Bantayin yung tapad kay gasigig lingkod, mupiyong na unya na karon taod-taod. Okay, badlungon ta ni Hesus karong panahon na. Nagampo di ay nagampo. Okay. Pero klarohon nato ang bersikulo sa Lucas nag-ingon pod og ingon ani sa perspective ni Luke. Niingon siya pag abot didto sa hardin sa Getsemani. Niingon si Lucas nga pag-ampo kamo. So pwede mo lingkod, mag-ampo
aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay. Ganahan kay kus pulong ba? Madalinas gyud sa panulay. Kay tinuod man gyud na ang panulay slide man kaayo na, daghan man yung madalinas anang mga panulay. So in other words, dili lang di ay pahayahay, paharuhay mo diha, magampo. Mo'y gisugo ni Ginoong Hesus. Ato ang hinumduman, it's important to notice this, nga sa panahon nga giplano ni Ginoong Hesus ang Last Supper, murag naay mga may pagkasikreto si Ginoong Hesus. Iyang giingon sa mga disipulo, madto mo anang lugara. Pag abot ninyo anang lugara, makakita mo og tawo. Unya ingnon ninyo ang tawo nga, sir, pwede ba mi mogamit sa second floor sa imuhang balay, amo ang abangan aron naami buhaton didtong dapita. Unya pag abot nila didto mga disipulo, natingala pa man gani ang mga disipulo kay nikalit lang man og tindog si Ginoong Hesus. Unya gibutang niya ang iyang towel sa iyang gikuha niya, unya iyang gisugdan og panglimpyo ang tiilan sa mga disipulo. So nahingangha sila nga ako may giserbisyuhan na hinuon sa ako ang master. So murag naay pagkasikreto si Ginoong Hesus sa iyahang pagplano sa the Last Supper, ang pinakalast nga pagkaon nila, dinner, kauban sa mga disipulo. Apan dinhi, manotice ninyo nga dili ni siya sikreto nga pirmi gaadto si Ginoong Hesus sa Getsemani. Jesus is predictable sa kini niya nga schedule nga kapirmi mo adto sa Garden of Gethsemane, especially kung naa siya sa Jerusalem, kay pirmi man ang iyahang schedule sa pagampo. In fact, makita ninyo later, kabalo kaayo ko si Judas kung asa siya pangitaon. Because this has been a habit of the Lord Jesus Christ to pray. Siguro usa kini ka prinsipyo nga gusto natong kuhaon gikan kang Ginoong Hesus. Unsa man kapirmente ang ato ang schedule sa pagampo. No, kay kining kaon-kaon, pista-pista, pirmente man eh. No, siguro uban sa ato pirmente nga magsigig pista, pero ang pagampo di ko sure. Kay Jesus, baliktad. So ang iyahang feasting kauban sa mga disciples o pagkaon o uban pa, murag unpredictable kaayo, usahay mulakaw si Jesus, ang iyang schedule unpredictable, dili kabalo ang mga disciples, moadto siya sa bukid kalit. Pero ang schedule niya sa pagampo has always been very predictable. Perminti, gaampo si Jesus ug nangamuyo kauban sa iyang amahan. Nining panahon na, gikuyog ni Jesus, gidala ni Jesus ang tulo sa mga disipulo, si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedee, nga ginganlan pod og gitawag pod og anak sa dalugdog, mga anak sa dalugdog, the sons of thunder, nga si James ug si John. So tulo ka buok. Si Pedro, si James, dili igsuon ni Jesus, kundi disipulo ni Jesus, nga nailhan pod siya nga si James the Great. May nailhan siya sa kanang unsa ni, sa mga tradisyon nga James the Great ug si John the Beloved. Ug matod pa nila, kining tulo kuno mao kini ang inner circle nga mas suod si Ginoong Jesus, kining tulo. So giuban ni Jesus, gikan didto ang 11, gikuha ni Jesus ang tulo nga duol-duol, unya didto niya gipapundo. I believe the same gihapon ang mando ni Ginoong Jesus. Diha kamo, magbantay kamo, dili ingon nga diha lang magpaharuhay, apan magampo. Unya ningon ang bersikulo, og misugod sa pagbati og kaguol og pagantos si Ginoong Jesus. Just to give you a better perspective of this, si Lucas again, nagsulti kanato og ingon ani nga pulong. Ug siya mipahawa kanila sa gilayon nga malabay lang og bato. So, ako ang perspective, siguro dinhing dapita ang nahibilin nga pila ba?
7 ka buok or 8 ka buok nga mga disipulo, didto lang unahan gamay kay ang tulo, si Pedro, si Jaime, si Santiago ug si Juan. Unya didto unahan gamay naa na dayon ni adto si Ginoong Hesus kay nagsugod naman dayon siya og ampo. Apan kining tulo ka lugar, pwede ragud gihapon nimo malabay og bato. Maabtan ra gihapon. In other words, makita ra sa tanang mga disipulo si Ginoong Hesus. Ug kabalo ko nga gituyo kadto ni Ginoong Hesus para makita nila kung unsa gayud ang klase nga sabutang nga gibuhat ni Ginoong Hesus. Unya mosunod sila. Nagsugod og pagbati sa kaguol ug pag-antos si Ginoong Hesus. Apan ang kini nga kaguol ug pag-antos iyang gisulti sa tulo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan. Naguol kaayo ko, gibati ko og kaguol ug pag-antos. Diha lang mo kay moadto ko didto sa unahan ug magampo sa akong amahan. Unya nilakaw si Ginoong Hesus didtong lugara, unya nisugod og hapa ug iyang gisulti sa iyang amahan ang iyang kaguol ug ang iyang kasing-kasing. Ang iyang pagampo kay ingon ani gyud igsuon. Ug sa nakalakaw si Jesus sa unahan og diutay, no diutay lang, no dili layo. Ang pulong pod nga diutay nga gigamit sa Griego kay ang pulong pod nga pag-describe kay Zacchaeus. No, diutay. Ug uban siguro diutay pod, no? Dili ang height kundi diutay pod og pasensya. No, diutay, dili gyud inana kalayo. Makita ra gayud si Jesus sa mga disipulo. Ug siya mihapa ug nagampo nagingon, amahan ko, kun mahimo man isaylo lang kanako kining kopa ngani sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. Dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. Taysa. Ato aning tanawon ang gisulti ni Ginoong Hesus. Kay murag nagduda man si Hesus kung mopadayon ba siyas iyahang kamatayon, no? Muraman og ingon ana ang gisulti niining pagampo ni Hesus. Pwede nga dili na lang ko mo mamatay, Lord, or amahan. Pero dili ako ang kabubuton, kundi imuhang kabubuton. My friends, sayop na siya because I believe Jesus is resolute. Dili matandog ang iyahang kanang will or pagbuot nga musunod gayud sa kabubuton sa Ginoo. Niingon na si Jesus ani nga may pagdili siya makakaon og tinuod nga pagkaon kay ang iyang pagkaon man kay mao ang kabubuton sa Dios. Jesus has always been resolute in obeying the will of God. So unsa man di ay diri ang murag galayog sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus nga murag sama mampod sa galayog si Jacob sa amahan ni adtong panahon na sa Old Testament. Ang kidinhi nga ato ang aron masabtan kini nato nga pagampo ni Ginoong Hesus kay kining gitawag nga kopa. Kining kopa nga gihangyo ni Hesus nga pwede isaylo. Unsa may pagsabot nato ni ining kopa? I'll give you 2 verses in the Old Testament nga nagsulti kanato kung unsay pasabot aning kopa. Una, sa Isaias 51:17, nag-ingon si propeta nga Isaias ani nga mga pulong, pagmata, tumindog ka o Jerusalem nga nakainom gikan sa kamot ni Jehova, sa kopa sa iyang kaaligot-got. Ikaw nakainom sa panaksan sa kopa, sa pinday og nagtiti niini. Grabe gyud ni nga pulong ni murag tsupon. Gainom ka no sa kopa sa kaaligot-got sa Dios. Apan kung kaaligot-got kini sa Dios nganong ni padayon man og inom ang mga
Jerusalem niining panahona. So makita nato nga ang mga tao sa Jerusalem niining panahona, gihigugma nila pag-ayo ang ilahang mga kasalanan. Mao kana kita mga tao, gisulti na kana ni Pastor Joe sa miaging Domingo. Grabe gyud ang ato ang pagkahigugma sa mga butang nga dili makalipay sa Dios. Grabe ang paghigugma nato sa sala nga gikaaligutgutan sa Dios. At maunang kini nga kupa gihatag sa Dios, kupa sa judgment, kupa sa paghusga sa Jerusalem. Dili lang kini, nag-ingon pod sa libro sa Jeremias, gaingon ang Dios, no, kuhaa kining kupa sa vino sa kaaligot-got gikan sa akong kamot. Grabe na pod ang kupa sa kaaligot-got. The cup of God's wrath. Ug paimna ang tanang nasod nga paadtuan ko kanimo. Gisugo niya si Jeremiah. Ingon ang Dios, gikan sa Jerusalem, didto hantod mulakaw ka, bisag asa dinhang dapita, aron unsay purpose aning pagpainom sa kupa sa kaaligot-got, aron sa paghimo kanila nga biniyaan ug sa makapahibulong, makapalibog kanila, usa nga pagasitsitan uban sa pagbiay-biay nga mahimong giibiay-biay ang Jerusalem atubangan sa mga kanasuran, ug usa ka tinunglo ingon sa ilang kahimtang niining adlaw. Apan actually wala na human ang Ginoong Dios niana nga diha lang sa Jerusalem, niingon pagyud ang Ginoong Dios kang Jeremiah nga dili lang sa Jerusalem moadto pagyud ka sa palibot sa mga kanasuran ug kining tanan ilang paimnon ko sila sa akong kupa sa kaaligot-got. Ang kupa sa kaaligot-got sa Dios. Mga igsoon, ang kasakit ni Jesus niining panahona kay dili tungod nga biyaan siya sa tawo or sakit kaayo Lord ang krus. Sakit kayo pamalandungon nga biyaan ko sa akong mga disipulo. Dili mga igsoon ang rason nga nganong adunay kasakit ug kasubo si Ginoong Hesus niining panahona apan tungod kay biyaan siya ug hampakon siya sa iyang amahan tungod sa imuha ug ako ang sala. Let me give you a better perspective of this. We believe in the triune God. Ang Diyos tulo, ang Diyos isa. And throughout eternity, ang Diyos nga usa ug ang Diyos nga tulo, they have been in perfect unity, loving each other throughout eternity. And throughout eternity future, eternity past and eternity future. Apan maulang kining panahuna sa tibuok eternidad nga makabati ang usa sa Trinidad nga si Ginoong Hesus, nga makabati siya nga biyaan siya ug hampakon siya sa Amahan. This is the struggle of Jesus during this time. To be away from the presence of God. And this is unimaginable. Dili ni nako masulod sa akong huna-huna kung giunsag yun na, unsag yo'y bation ni ana. So Jesus Christ is experiencing grabe nga agony to a point nga gaampo siya didto dapita sa hardin sa Getsemani nga ang iyahang singot kay daw murag dugo. Way ingon ni Lucas. Because we cannot imagine this kind of agony. Kay kasagaran gani layo man ta sa presensya sa Dios. Daghang panahon sa atong kinabuhi nga
dili nato gina-acknowledge ang presensya sa Dios. Kadtong wala pa kita naka-eksperyensya og kaluwasan, wala kita sa presensya sa Dios. Ug bisan karon nga naka-eksperyensya kita og kaluwasan sa Dios, nagihapoy panahon nga wala kita nagkinabuhi diha sa iyang presensya. But for this to happen to Jesus Christ, it's unimaginable. One kanang writer said, a scholar said, nga ang hell kuno, ang impyerno kuno, dili tungod kay naay presensya sa dakong linaw sa kalayo. Ang essence sa impyerno kay wala ang presensya sa Dios. Jesus is in agony during this time. Unimaginable kind of agony. Unsay iyang gibuhat sa panahon nga siya'y adunay dakong kasakit, niduol siya sa amahan. Lord, kung pwede, naa pa bay laing pamaagi nga masunod nako ang imuhang kabubuton, pero dili ko moagi og mahilayo ako kanimo og hampakon ako kanimo. That's essentially what Jesus said. Apan kahibalo man ta nga nasulat naman na sa dakong soberenya sa Dios nga ang pamaagi lamang nga mapasaylo ang sala sa tawo kay pinaagi sa pag-ula sa usa ka inosente nga dugo. Dugo ni Ginoong Hesus. Mao nang niingon si Jesus, dili akong kabubuton o Dios, imong kabubuton. And this has always been the pattern sa prayer ni Christ. Matthew chapter 6. Let your will be done. Thy will be done on earth as it is in heaven. John 17, ang kabubuton sa Dios mao'y mahitabo. It has always been the pattern of the Lord Jesus Christ to pray sa purposes o sa kabubuton sa Ginoo nga mahitabo. Na ako'y gusto kaayo kagahapon sa Friday sa amo ang klase diha sa likod leadership class. One of the students there, one of our servant leaders said this, nga sa panahon kuno nga siya magampo, naabot na kuno siya sa panahon nga dili niya ingnon ang Dios kung unsay buhaton. Lord, buhata kini, buhata kini, buhata kini. Kung dili, naabot siya sa panahon nga iyahang i-present ang tanan niyang mga kabalaka o tanan niyang mga panginahanglanon sa atubangan sa Dios. Lord, ingon ani akong gibati karon. Lord, na ako'y ingon ani nga problema nga giatubang. Lord, gakinahanglan ang ako ang pamilya og ingon ani. Ikaw na Lord ang bahala og unsaon nimo pagtagbo niining tanan. I believe that's a prayer of faith. I believe that's a prayer also nga part nga naghangyo ka or gipakita nimo ang imuhang panginahanglanon ug ang Dios na ang bahala. But for Jesus, He prayed like this. Imong kabubuton, Amahan, ang mahitabo. Imong kabubuton ang mahitabo. I pray that we will learn that kind of prayer. Ug atoa pagyud ning tun-an kung unsa man gyud na nga pamaagi nga pagampo. So mibalik si Jesus. Miadto siya didto gaampo, pipila ka mga panahon, gaampo siya, minuto, oras ba, wala man gisulti ni Mateo. Apan pagkahuman siya ni ampo, nipahulay siya og kadali. Nibalik siya sa iyang mga tinun-an, apil na ni ang tanan, tinun-an, og nakita niya sila. Diri silang Pedro, didto sa unahan ang nahibilin nga 8. Unya nakita nila nga, uy, tulog man. Lami man ang pagkahinanok, naapay ka ng hagok siguro nga kanabitawang matukan, kadungog na mo anang hagok nga ingon ana. Siguro ang uban sa ato ang bana kay mga ingon ana no nga makuyawan ka nga basin og dili makaginhawa og tarong mamatay unya ka. Nahinanok ang mga disipulo ug iyahang giingnan matud pa sa bersikulo sila nangatulog ug siya miingon kang Pedro, dili ba di ay kamo makatukaw sulod sa usa ka takna uban kanako? So Jesus was really expecting to see
ang agony ni Ginoong Hesus sa pag-ampo, makita man siguro kay ang singot ni Jesus kay daw murag dugo man. Duol raman sila, igo rabon malabay, makita. Apan wala man gyud nila kato nabati ang kabugaton. Mas bugat pa ang ilang mata kaysa kabugaton nila sa pagkakita kang Ginoong Hesus. Maunang nakatulog. Let's look here. Makita nato nga actually naay parallel ang sitwasyon ni Jesus o kining mga disipulo, although layo kayo nga parallel. Pero opposite ang contrast ang ilahang gibuhat. So Jesus here is in agony. Grabe ang klase sa pagsulay nga gibati ni Ginoong Hesus. Niining panahona kay ilansang naman siya sa cross. Mabati naman niya ang pagbiya o paghampak sa iyang amahan kaniya. Diripod ang mga disipulo, naapod sila'y agony. Apan ang ilang agony kay ang ilahang katulgon. Agony biya pod ng katulgon, di ba? Oo, nag-agwanta gani mong naminaw sa ako akaron, lami na kay katulog. Agwanta gyapon na. They are in agony at the same time. Apan ang ilahang agony kay kanang katulgon. Siguro tibok adlaw kapoy pangabudlay, gihugasan ni Lord akong tiil. Kapoy kay na. Katulgon. But yet, the response is different. Jesus, in response of this great trial, great agony nga iyang gina-experience karon, He resorted to prayer. Dapat magampo ko, kay grabe nga pagsulay, grabe nga kasakit, and Jesus prayed for the will of God. Ang mga disipulo, grabe ang pangabudlay sa katulgon. Unsay solusyon? Ay matulog. Sumurag yapon sa og the play of spirit and flesh. Di ba? Kung kita adunay dakong problema, unsa man klase na nga problema, unsa man ang unod nun nga linihukan. Daghan. Sumusurrender, ang uban, magikog na lang ko, ma-depress na lang ko. Orang uban, maningkamot ko sa ako ang unod nun nga pamaagi aron masulbad kini. Mao kana ang pamaagi. Solusyonan ang problema. And that's the same thing nga gibuhat sa disipulo during this time. Katulgon, unsay solusyon? Simple, matulog. But Jesus said, dili ba nga dapat mo magampo? Kay giingnan na tamo. Nga gihudas ko karong panahon na. Muabot na tong hudasa to. Ilansang nako. Mamatay nako. We see here that the disciples during this time is very detached. Ang ilahang spirito ug ang ilahang emosyon is very detached to the things that are going to happen. Kay wala man nila giseryoso ang katong gisulti ni Jesus nga mamatay siya. Siguro, napa ba ko'y gisulat diri? Ang gisulat diri sa Galatia 5:16. Nag-ingon si Pablo, apan ako magaingon panagawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang pangibog sa unod. The same concept that Jesus is saying here, and you will see the same language also of the Lord Jesus Christ sa sunod nga bersikulo. Nga giingnan kita ni Ginoong Hesus, nga dili lagi gyud maggawi diha sa ato ang unodnon nga mga pamaagi. Whether it's kining ingon ani nga katulgon ka imbis sa panahon nga mudayig ka o mag-spend time ka sa Ginoo, mupadala ka sa imong unod, or bisan sa klase-klase nga problema nga atong giatubang, naaman kanay pamaagi sa unod, naapoy pamaagi sa espiritu. Paul is saying that we submit to the Spirit. We walk in the Spirit and we do not walk in the flesh. Paunsa man nato masabtan or mailhan. Naiusa ka young people, couple of, I think last week, nga nangutana sa amuan ni Bunbun, kay murag basin og struggle pud to siya sa iyang relationship sa iyang uyab. Nga, kuya,
Kabalo ko nga importante ang communication in marriage. Gusto ko makat-on. Unsaon man nga amuag yung istoryahan ang problema kay kasagaran sa ako ang mga na seminar pod nga magpakasal. Ang mga problema dili na lang istoryahan. Malimtan ra na. No, suko ka o didto ka usa ka semana kang di mo tingog nako, diri pug ko usa ka semana ang di mo tingog nimo. Malimtan na siya, okay na pud dayon ta. Pero unsa may pamaagi? Actually, pwede na again, naay pamaagi sa unod, naapoy pamaagi sa espiritu. Galatians chapter 5 tells us of the fruit of the Spirit. That is exactly the things that you will see when you choose the Spirit. Kay dili biya sayon magstorya ka og dakong problema. Kay unsa may sulod sa imong kasing-kasing, dakong pagpakigbugno na. Init imong kasing-kasing, init ang dalunggan, init ang kamot nga og pwede. But then, when you are in the Spirit, there is gentleness, there is peace, there is humility, there is patience, forbearance, self-control. Kung kana may tabo, then communication happens. May istoryahan ang mga butang nga lisod istoryahan sa unod nun nga pamaagi. In whatever decision, whatever nga mga buluhaton sa kinabuhi, we choose the Spirit, we see the fruit of the Spirit. Mauni ang gusto ni Ginoong Hesus kanila niining panahon na. Mao nang niingon si Ginoong Hesus sa bersikulo 41, apan ako pagtukaw o pagampo kamo aron dili kamo mahidalinas ngadto sa pagsulay, sa pagkatinuod matinguhaon ang espiritu, mga maluya ang lawas, matinguhaon ang espiritu, maluya ang lawas. Again, usahay kasagaran natong pagsabot ani, giingnan ni Ginoong Hesus ang mga disipulo nga, oo, ang inyong espiritu is willing, pero your flesh is weak. No. Because when you walk in the Spirit, you will see spiritual fruits. Dili kining klase sa gibuhat sa mga disipulo. Ningon si Jesus, if you walk in the Spirit, kining mga katulgon, mawala ni kay nakasabot man ka kung unsa na ang imuhang sitwasyon. The critical time that they are in, they will understand when they walk in the Spirit, unya dili sila magtulog-tulog. This is a very critical moment in the life of the Lord Jesus Christ. Kay moabot na si Judas. But then, nagpadala man sila sa ilahang lawas, ilang unod, natulog. Walay pagbati sa klase usab sa pagbati ni Ginoong Hesus. I was able to visit sa usa ka mga igsuon nga work sa usa ka missions organization. Unya nakita nako nga ang usa ka organization maayo siya or kanang organized sila kung naa sila'y ginatawag nga contingency plan. Kabalo mo unsa ng contingency plan? No? Sa panahon nga naay mga kalamidad moabot, naa kay plano, contingency plan. No, ang ilahang seminar during that time nga through Zoom, kay mao namang yun na karon, no? Gasturya sila og contingency plan kung ang mga usa ka missionary mo kanang i-hostage or dakpon sa gobyerno kay didto na assign sa usa ka lugar nga bawal magwali sa pulong sa Dios. Na sila contingency plan. Step 1 unsa itong buhaton, step 2 atong buhaton ingunani. And even in the government, contingency plans are very important, especially diri sa Cagayan de Oro City. Ngano man, grabe ang baha-baha, no? Dapat planuhan na anay contingency plan ang gobyerno nga step 1, step 2, step 3, step 4 para walay mga matay nga mga tao, madaot man ang mga kabtangan apan walay kinabuhi nga mawala. I believe that is also important in personal life. Ang problema manggod sa ato ay labi na mga Pinoy kay kana bitawng naata gapuyo sa kanang perminti ta musultig buyag.
No kay labi na og mo ang tinuod gyud unta, ang sakto gyud unta kay naa ko'y nakita pod nga libro nga nag-ingon nga every time mulakaw ka, dapat sa imong hunahuna nagyoy contingency plan. Musulod lugar ka og sinihan, dapat kabalo ka asa na ang exit, no? Og panahon nga naay mahitabo nga dili maayo, dili ka matarantar kay ug matarantar ka mo apil kag dagan magstampede mamatay kag apil. Contingency plan, that's very important. Problema man gud kay og sultian ta nga og mosulod ta sa sinihan o bagbantay gyud ta kay pananglitan og magsunog unya kabaluta unsay buhaton tubag na ta buyag. Ay sultian na brad. Matinuod pa lang na. But contingency plans are very important sa panahon nga critical na ay kalamidad mo abot. Dapat na ata. I believe in GCAF we have. Kung mag-run out, natay contingency plan. Na dito sa likod. No, ang ato ang generator. Padayon gihapon ang buluhaton sa Ginoo. During this time, ang contingency plan ni Jesus, because this is a very critical time, is to begin in prayer. To pray for God's will. Dili lang begin with prayer. In fact, bisan naa na siya sa cross, makita nato ang pulong ni Jesus in prayer. Father, forgive them for they do not know what they are doing. To you, Father, I give up my spirit. Akong espiritu, akong ihatag na kanimo. It is carried on with prayer. Ingon ana bapod ang ato ang contingency plan when there are things that are happening in our lives. Or ulahin na ang prayer. No? Problema. Sulbaron. Di man masulbad, Lord. Hindi nagyod kaya, Lord. Ulahin na si Jesus. Ulahin na si Lord. Nga naman, what happens when we pray? When we pray, mga igsuon, mahaduol kita sa kasing-kasing sa Dios. Intimacy happens. And when intimacy happens, nag-ingon si Ginoong Jesus sa Lucas 12, versikulo 11 hangtod sa 12, gitudlo na niya sa mga disipulo. Niingon siya, na ay panahon nga pagabiay-biayon kamo sa mga pangulong pari, sa mga eskriba, ug uban pang mga tawo niining lugara. Pagabiay-biayon kamo, dadon kamo sa korte, ug binuangan kamo, ug pasultihon kamo, pugson kamo, ug pasulti, ug mga butang nga dili maayo. Paningon si Jesus, ipadala ko ang balang espiritu kaninyo. Ay kamog kabalaka, ug ay kamog kahadlok, kay naa ang balang espiritu, the ultimate contingency plan, the Holy Spirit. Ug ang Holy Spirit, maoy mutudlo kaninyo, ug unsay isulti, unsay ilihok, unsay gawi. To walk in the Spirit. The ultimate contingency plan. But for the disciples, katulgon man, di matulog sayon. After this, Jesus went back, no? Gisulti na pod sa Biblia, nibalik na pod si Jesus, the same kind of prayer. Lord, ipasaylo kining klase sa kupa nga ako ang pagaimnon apan not my will, O Lord, but your will be done. Pagbalik na pod niya, maurag gyapon. Gikasabaan na, tulog gyapon. Ikaduha. Nibalik na pod si Jesus, ikatulo. Nagampo tungod kay grabe ang iyahang agony nga gibati, nagampo sa amahan, nangamuyo diha sa gahom sa amahan o pag-comfort sa amahan. Pagbalik na pod ikatulo, maurag gihapon. Tulog. Kung natulog inyong tupad, palihog pukawa. Tulog. Munang niingon si Jesus, before tamo adto diha, ningon si Jesus, wala na. Niabot na ang ako ang magbubudhi. Sige ra gihapon mo og katulog. Mahitabo na ang butang nga wala ninyo gihuna-una.
Mga igsoon, ang kini bitawng katulgon dili man ni siya kanang makasala ka, no? Katulgon kay ko, kasala na ko Lord, wala ko gampo. No, we are not saying that kay dili gyud sala ang temptasyon. Or dili sala ang katulgon. But we must remember ang kritikal nga panahon karong panahon na. Gisulti naman gud ni Jesus. Moabot na si Judas, mamatay na si Ginoong Jesus, ilansang na sa cross, ug dili sila magbantay, ug dili sila magmatngon, kadtong gisulti ni Jesus, mga wala gyud sila. Gisulti man to ni Jesus, nga all of you will fall away. Bisag na'y nabilin si John the Beloved, no? Siya na lang may nabilin dito sa tubangan. But I believe deep in his heart, nawadaan siya paglaom sa pagkamatay ni Ginoong Jesus. Kay mo man to gisulti ni Jesus, mga saag mong tanan. Kaya di sila magmatngon, masaag gyud sila. Wala nagmatngon sila, nagsugod na ang salida. Kung wala kay contingency plan, matarantar gyud ka, di ba? Og kalit daw be, masunog ang jikap. Buyag. Hindi mo na madala og buyag lang. Do we have contingency plans? Mo na gingon ni Jesus, pagmatngon kamo, kay moabot na ang dakong salida, dakong panghitabo, unsa may inyong buhaton? Wala man. Hibaluan naman po nato unsay resulta. Si Pedro, katulo. Ang mga disipulo, nawala. Si John the Beloved, bisan og naa siya, kabalo ko iyang kasing-kasing, walay paglaom. Prayer, mga igsoon. Ang pag-ampo, mudala ka nato diha sa sabakan sa amahan, ug ang pag-ampo mo padala ka nato sa balaang espiritu, ang pagpuno sa balaang espiritu sa atong kinabuhi, ug mao kana igsuon ang the ultimate contingency plan. If the Holy Spirit is in us and we are walking in the Spirit, then we are a living contingency plan. Whatever happens, we are ready. I'm talking about prayer. Many of us, when we talk about prayer, naatay kining ginatawag nga push prayer. Unsa gani na ang meaning kay balo bata unsay push? Okay, kasagaran sa ato we say nga ang meaning sa push is you pray until something happens. Ampo ka, anhantod na ay mahitabo sa imuhang kinabuhi. Ang problema niini mga igsoon, kini nga meaning sa push, kay vague kaayo ang iyang pagkasulti. Wala gisulti kung unsa gyud nang something, no? Kay kasagaran ra ba gyud, apil man gyud kog wider group, kamong tanan apil man gyud og wider group. Sa panahon sa prayer request, unsa may atong gina-prayer request perminti? Perminti na. Number 1, protection, provision, monetary prayer, protection from virus, wisdom, perminti gyud na, di gyud na mawala ba? Sa naay panahon sa wider group namo nga ang kauban sa balay mao gyud perminti kanang paampuan, no? Kay either walay katabang sa balay or ang katabang sa balay dili kabalo or sige lagtek, sige gahigulo, no? Appeal siya sa prayer request. But rarely we pray for God's will or we request for God's will in the wider group. Many times kining something bitaw mga igsoon, something that benefits me. Isn't it? No? Pray until something that benefits me happens. So mao nang gaampo ta sa ato ang trabaho nga mo akong ranggo mo saka. Pray yun, away undangay nga prayer kay something happens good that would benefit me. Di man ihatag. Pila na lang katuig. Niuna man tong naulahi og sulod sa mao man noy nahimong imuhang leader. Patay. Something is wrong if we believe in prayer nga ingon ani. Pray until something happens. Naapoy lain nga kuan ani kanang variation nga pray until your situation changes. Balik-balik yung ka nga pray hantod mausob ang imong sitwasyon. I believe this is the same. Kaya nga naman,
ang atoang perspective is tungod kay dautan lagi ning atong panguna-una. It's always been pray until your situation changes aron ma-benefit ko. No? My situation would be beneficial to me. Di ba? Maunang kasagaran sa atoang prayer kay Lord, usba akong bana. Usba ang akong anak, usba akong asawa, dili gyud usba ko, Lord. Unsa man ang pagsabot or pagtuo ni Ginoong Hesus sa pagampo. Let me propose to you this morning, my brothers and sisters, atong usbon ning pray until something happens. Atong himuon og ingon ani. Pray until submission happens. Magampo ka until hantod mahitabo ang pagsubmitar sa kabubuton sa Dios. Prayer is not something we do aron usbon ang kabubuton sa Dios. Ampo ka, mausob ang plano, mulihok ang kamot sa Dios. I believe that prayer helps us in two things. Number one, makita nato ang karakter sa Dios. Makita nato ang iyang dakong gugma. Makita nato ang iyang dakong hustisya. Mabalansi kini natong tanan. If we pray and we pray and we pray, then we see this. Kung dili tubagon ang prayer, makita nato nganuman kay tungod naamay kanang karakter ang Dios nga dili haom sa imong gihuna-una nga pagtubag sa imong pagampo. We see the character of God when we pray. And then, this character of God transforms us. In other words, sa pagampo nato, wala nato ginausob ang Dios, kay ang Dios permanente man sa una, karon og hangtod sa kahangturan ang Dios. Di siya mausob. Kinsay iyang usbon? Ikaw ug ako. When we pray, kita ang ginausob sa Ginoo. To a point that we submit to the will of God. So we learn from Jesus. We pray until submission happens. We pray until submission happens. 46. Bangon kamo, gingnan niya ang mga disipulo. Naabot na ang magbubudhi. Manglakaw kita, tanawa ania na sa duol ang akong magbubudhi. At uning putlon kay sa sunod nga Domingo, magsugod na ang Kalbaryo. And I want you to notice nga sa ato ang pagtuon ni ining panahona, always think of the disciples pod in light of what we talked about today. Unsa may nahitabo si ilaha, asa man sila nalagpot, diha nato makita kung unsa gyud di ay ang spirituhanon nga paglakaw or naabay spirituhanong paglakaw kining mga disipulo nining panahon. But what I want us to learn this morning, mga igsuon, kay kini. Ang pagampo sa kabubuton sa Dios magpadayag sa luwas nung paglaom karon ug hangtod sa way katapusan. Kung kita padayon nga magsik ug magampo sa kabubuton sa Dios, adunay kaluwasan karon, mga igsuon. Kaluwasan sa unsa mang mga giagian nato. Adunay tinuod nga kalipay, I believe na adiha ang tinuod nga kaluwasan, kay pwede man nga masulbad ang external problems, but the internal struggle will never be solved. But the Lord tells us today that when we pray for the will of God, God changes us to a point that we will be satisfied internally. Ang kalipay, ang kalinaw sa Dios, anaa, maunay tinuod nga kaluwasan, igsuon. Bisan unsa man ang pagbiay-biay sa palibot, imong kinasuluran,
nahihaom diha sa kalipay ug sa kusog sa Dios. Dili lang karon mga igsuon. Kay ang gibuhat ni Jesus didto sa cross sa Kalbaryo, kung kita mahimong masuod diha sa Ginoong Dios, pinaagi lamang sa iyang grasya o atong pagtuo diha kang Ginoong Jesus, mudala kini nato sa kinabuhing walay katapusan. The ultimate salvation. Salvation so that we will be in the presence of the Lord forever and ever. 4 things lang mga igsoon. When we talk of kabubuton sa Dios, unsa may ihatag kini nato? 4 lang sa daghang mga butang. Una, kahupay ug kusog. Do you need that? Kinahanglan ba ta og kahupayan karon sa klase-klaseng mga pagsulay sa kinabuhi? Gakinahanglan ba ka og kusog karong mga panahon na? We come to the Lord, we pray for God's will. And this will come to us, brothers and sisters. Ikaduha, kalipay sa panahon sa kasakit. When Jesus was done praying, the book of Luke tells us that he was strengthened by the Lord. And then he was ready. I believe nga bisan sa external pain of the crucifixion, the heart of the Lord Jesus Christ was joyful because he was obeying the will of God. Ikatulo, kalinaw, panahon sa kalibog. Gakinahanglan ba ka og kalinaw igsuon? Daghan bag kalibog sa imong kinabuhi karon. Duol sa Ginoo mga igsuon. Duol sa Ginoo. Ikaapat, and this is my favorite during this time, kompletong hustisya. Puhon. Bisan sa korupsyon karon. Kami sa akong asawa, nakaadto mi og Davao, couple of days ago, emergency. Ang asawa sa iyang igagaw, gipatay o girape 3 ka tawo. Nilakaw siya sa likod sa iyang balay, gibunalan iyang ulo, girape, patay. We wanna go there kay gusto mi nga mo minister sa iyang bana sa panahon nga di nimo masabtan ang imuhang gibati. Naakuno sila'y usa nga nadakpan na. Unya na ay duha pagyod nga gi-surveillance. Gasturya si Bonbon og ang iyahang igagaw. Ingon siya nga og pwede lang ipapatay gyud daw niya kay daghan mag guns for hire daw. We wanted to minister to him during that time, bisan sa mubo lang nga panahon. I know that we have also experienced injustice, whether it's in your business or sa inyuhang panimalay or sa kinabuhi ninyo. Daghang mga walay hustisya tungod sa korupsyon nga ato ang nagakakita sa ato ang palibot. But when we pray for God's will, again, the Lord will give us the strength, the joy, the peace, and the assurance that one day, all of this cosmic injustice that is happening all over the world will meet its end. And the Lord will be there. Kinsa man ang mga naa diha sa panggobyerno nga kurakot, kinsa man ang mga tao nga gabuhat og mga grabe ka heinous crimes. You will also be there. We will also be there. Knowing nga at the end of it all, ang sala nila pareho rapod sa atong sala. But yet, in the eyes of grace, through faith in the Lord Jesus Christ, God sees the righteousness of Christ in you and in me. And God will say, you are not guilty, my son. You are not guilty, my daughter. I have forgiven you completely, entirely, tungod sa dugo ni Ginoong Yesus. But for those men who will always, declare no to God,
rebellious to the Lord, continuously committing injustice again and again, corruption, they will meet their Maker ug makatilaw sila sa hampak ug hustisya sa Dios. Atong iduko atong ulo mga igsuon, and let us pray. Ginoong Dios, nagaduol kami kanimo karong kabuntagon. Nagapasalamat kami kay ikaw ang amuang Dios nga in control sa tanang panghitabo niining kalibutan. Aduna kay plano o Dios ug kini nga plano dili matandog, dili matarog. Tabangi kami o Dios nga sa amuang kanunayng pagampo, kanunayng pagpangita sa imong kabubuton, mahiduol kami kanimo. Makita namo o Dios ang imuhang kasing-kasing ug imong usbon ang amuang kasing-kasing. Ug kami o Dios mulihok inubanan sa balang espiritu nga unsa man ang mahitabo sa amuang kinabuhi, ikaw anaa, ikaw mugiya ug kami magkinabuhi nga uyon sa imuhang kabubuton. Kanimo o Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Maayong buntag kanatong tanan.